Asa akong istorya ha. Yan. Napa mo ko'y trabahoon. Kung makapaabot ka, paabot lang. Di taka, trasando. Eh, sa tinuod lang, wa ako'y gidaganan. Mga timan eh. Tig, pusan tayo ng pala. Paabot lang, kaya na po ko'y trabahoon. Na akong mga idol, naghulat pa po ko ha. Hulat ka lang ko ha, balik ko na taka. Karon mga idol, udto na. Alas 12 na. So, overtime ko karon. Kaya basin mo sayo ang ulan. Kung mahimong trabaho. Hakot ko yuta para bagingan sa kakao. Project lang o ginagmay ba. Ismay lang sa pudpuhon o kaloy anday nga. Maminyo, at least nanasabpud tay. Nanasabpud ko ka panghuaan og kuan. Income, source of income ba. Bi. Nimba, ang balihibo na po mga idol. Mama! Mama! Mama!